guys. So karot kay mag-abono ko og kuan. Abono ko og ampalaya, talong, parang dahay bunga siya guys. So nindot kay mo kortina sa kani siya TikTok ni order. TikTok. Mas kaya no. Barato ra kay ni 300 kapin 8 ka buok. Katong green, TikTok bus itong green, gikuha na kay gilabahan. Sarap man to ha. Mandiya, gilabahan na siguro. So pag-abono ta og kuan na guys kay kaulanon. Bana? Yes, Kaulanon man, mag-abono ta kaulanon man. Oh, kaulanon. Ha? Kabo si ka na di ay. Ano na nga, kasi kakabo ibutang dato sa imong paladya. Kani? Ako ribubo na na. Katura pala. Nag-abono ako og kuan guys. Kari akong ampalaya. Okay. Namunga naman guni siya oh. Nagdaghan na kasi bunga guys oh. Ba? Oh, prugag may pa siya. Oh. Padiri oh. Padiri oh. So magabuno ta guys. Tagsa kakabo daw. Tagsa kakabo. Ay abono na oh. Yan. Tagsa kakabo daw abono. Okay, direkta. Okay. Na makita. Yan. Abono ato ni kutluan kay. Na makita ang kuan. Paliya, puro na dahon sa gabi. Kutluan. Dali diri nagkumbabit ko. Ani nagkuan. Sayang ni mamunga na rabani. Sus. Kaya diri ko. Diri daghan guys. Nasa gabi. Tuan ko. Nga. Tagsara ka kabo mang. Tagsara ka kabo. Ya ka rin sobra. Kung anak, bubo dato sa punuan sa bulahan. Punuan daw ni siya guys. Punuan sa nangka, punuan sa lemonsito. Yurot din dito tanan. Mag kulikod ko. Mag-abono ko ukuan. Abono ko og langka, lansones, kalamansi ari likod. Likod oh. Diri ko agi. Muni ko abono. Lansones ni siya guys. Namuwak na ba yung lansones guys? Muna itong namuwak. Ini siya subing oh. Nabuwak na siya guys. Pero ito oh. Pero yung buwak oh. Muna yung buwak. Namuwak na siya kay. Ting buwak naman. Buwan na to ni siya guys. Abono. Punuan. Yeah. Diri po sa pikas, kalamansi, abono. Kalamansi. Namunga namin kalamansi. Itong abunuhan. Diba? Itong abunuhan ng kalamansi guys. Muuwan di ito ron. Tagam. Abono namin nangka
Para gamay ang kuan. May ra kayong dami sa akong likod guys. Pero sa likod na mo balay. Nangabuno ko kuan. Prutas. Lansones. Mangga na tinanom na ko na siya guys. Nangka pay bungang nangka dito sa pikas na munga akong giputos na nangka bunuhan ng nangka. Guys, tanawan ako to akong mga alaga, manam sila kaon guys. Mga alaga oh. Nangitlog na siya guys, nadihang itlog oh. Nadiha itlog na siya guys. Dili na iya anak ha. Lupahan na po na siya ron. Kaya na. Itlog na siya guys. Ngaon na sila. Diri pod ha. Mana na sila pangaon. Da. Tog na mo diha la. Ito siya guys. Nanilhig na ko dira po wala panhalingan ng tinapok. So humana man kog abono. Mari na po kay mga pinako mag-init kog tubig guys. Ako ba busy kayo. Balik nagtrabaho adlaw-adlaw. Hanap po iti. Wala na. Ha? Wala na, maura man to. Ay, naramang kog na sobra. Guys, by classic Independence Day guys. Pero na parade. Abunom ni kabuwak lagi. Bisa. Sinagmayra. Hinuwan na hoy. Wan init ba ya oh? Sagdi. Wan init guys. Uwan. So, nami saging guys, nami saging. Maglungag ko ron guys kay grabe na mahino guys. Para oh saging. Ngayon kayo no. Kisa to'y ganahan ali diri kay maglungag ta. May guys oh. Luya. Nag-uwan na, taligsik na. Uwan. Taligsik na mong taong o nanay buwak. Giabunuhan ni siya karon. May kuan. Ho diha. Kung dihaan kuan ang buwak. Muwak na munga. Dagko na kaya mong kuan guys. Oh, ang palya. Daghan na kani sa bunga guys. Pero ako nang giabunuhan. Naapos punuan. Tugagmay pa kayo siya. Ano na to guys ha. Batong ibalik okay. Kung na focus. Tapos punuan on. Punuan. Gwapa-gwapa rin siya oh. Pa-straight ha. Mga gagmay pa oh. Magmay pa oh. Ito, tama na ito babaw. Likatay man ito pa oh. Gagmay. Pwede oh. Tulo. Wadyo ni dako ang kuan. Sa diri guys. Basta magkugira makagtanom. Na kay kuan masudan. Ba? Pero adiri amuros guys kay naay nasaag nga color oh. Naay puti nga. Nasaag do ka buok no. Gagmay ra ba? Pula ya diri ni puti nga puwa. Apo nasaag pud ni. Nasaag lagi pud ni. Yan ini. Na
Sa kuan ni butterfly siguro yung pollination ni dikit. Na gamay lagi ni yapuwa. No. Murag dito ba kana? Mubukad man na siya. Nila ni puti na pud siya oh. Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. daw yung sili namuwak na mo sili. Sus iyang gikuan palid mangyapon ning kuan. Mag-init pa ko. Kunya na prituhoy kay murag mingaw man. Ito pa ang nakita sa kaso ni. Namang badala ang bisan. Kana di na pa na pwede Kaning udlot sa nadaot no. kaning Utluan. Dikutlaan na kanang udlot sa na ay ana sa gidapawan among saladon lang eh. Yeah. Ito. Ina mo area diri guys. Man naman ko panilhig pamo awa ko na mo boron kay dagom ni taligsik mas ug man ako mamubo guys. Bayabas wa pa namung ang bayabas. Mangudlot pa na sa man pangudlot mamuwak. Ano siya guys. Init na kay mong bahay, oh. Nainitan na. Bayo panahon man. Ba? Na alubati, gusto mo gulay na alubati. Kus karahay kasi. Hugas aha. Nag-waiting slags parid. Nagkaway-kaway pa. Uban lagi. Matuloy sa paingon dito no. Parid guys kay Independence Day man ron. So magparid sila guys. Apil mga official, ma'am, inahan. Sila guys, parid. Wis. Lain na oy. Nara Tarunga kay vlog ba yan Tarunga. Hi guys. Okay. Hi ma'am. Guapa
Inday, naiwit. Nautuhan. Diri okay, diri man sila dapit. Karon pa na balik na kay kusog mag-uwan guys. Ug ganina ra ni sila nilabay. Inday! Inday! Ayaw, ma'am. Ah.